Ang ikatulong sulat ni Juan. Gikan sa Pangulo, alang sa minahal kong higala nga si Gayo. Minahal kong higala, nagampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang ug maayong panglawas, ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Gikalipay ko pag-ayo ang pag-abot sa pipila ka mga igsuon nga nagbalita kanako sa imong pagkinabuhi, sumala sa kamatuoran sama sa imong naandan. Wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Minahal kong higala, nagmatinumanon ka sa imong pag-alagad sa mga kaigsuunan, bisan pa kung sila dili nimo kaila. Nagbalita sila at tubangan sa iglesia, diri mahitungod sa imong gugma. Tabangin taon sila sa paagi nga makapahimuot sa Dios aron makapadayon sa ilang panaw. Kay ang tuyo sa ilang pagpanaw mauman ang pag-alagad kang Kristo, ug wala sila mudawat og hinabang gikan sa dili magtotoo. Busa kinahanglan nga tabangan ta sila aron makaampit kita sa ilang buhat alang sa kamatuoran. Nagsulat ako sa iglesia apan si Diotrephes nga gustong ilhon nga pangulo diha, wala magtagad sa akong gisulti. Busa inig-anha ko diha, hisgutan ko ang iyang gibuhat nga pagbutang-butang kanako. Og dili kay kanara, dili usab siya mo abi-abi kun may moabot nga mga kaigsuunan. Gani, pugngan pagayod niya kadtong buot mo abi-abi kanila, og hinginla niya sila gikan sa iglesia. Minahal kong higala, ayaw sunda ang dautan kun dili ang maayo. Ang nagbuhat sa maayo iya sa Dios, ug ang nagbuhat sa dautan wala makakita sa Dios. Si Demetrio gidaig sa tanan, bisan gani ang kamatuoran saksi niini, ug ako usab mudason niini, ug nahibalo ka nga matuod ang akong gisulti. Daghan paunta akong isulti kanimo, apan dili ko kini ipaagi sa sulat. Makikita ako kanimo sa dili madugay, aron magkasultihanay kita. Ang kalinaw mag-uban kanimo. Nangumusta kanimo ang tanan mong mga higala. Ipangumusta usab ako sa tanantang mga higala diha.